Eh, huwag mo din ikalo yung jacket na, no? Lagi. Saan mo ito, Day? Table yan. Ha? Huwag din ikalo yung jacket na. Matulog na baby mo. Ba't ang mani? Palit ko ice cream chocolate na akong mani. Hindi! Tubig! Ingat ko tubig! Bite! Tubig na ito. O, naingon yung magpalit ka ice cream chocolate. Dili, tubig ate, bite! Oh, okay, tubig na lang. Yeah. Bawal mo tagawas kay tugnaw kayo sa gawas ko. Ang fish. Tubig, pig. Hello fish. Ang goldfish, oh, ito na ang goldfish. Oh, nanatay na sila yung light, no? Bawal ang fish. No, ang fish. Bawal ang fish. No, ang fish, oh. Ang fish. Goldfish. Goldfish. Ha? Ay, no. View sa Blackmore, eh. Blackmore, no. Asa bibi dia? Asa bibi dia? Eh, hindi mo na niya. Lalo, Ano? lala. Ay, oo. Gamay. Oo. Pero ako, gamay, no? Gitugnaw na sila, nak. No? Gitugnaw ng fish. Gibiyaan na to sila katong ni Agi. Nakong gibiyaan na to sila pinag-adlaw to na. Ito. 3 days ba to? 3 days ba to na? Tulog ba to sila kadlaw? Upat. Biyaan na to ang fish no. Nagbabay ta no. Asa kita na to? Ilan ni? Ni, ako nini. Uncle Rini no? Layo kayo no? Nakikadula-dula dito. Ito. Ilang Uncle Rini? Ya. Pinsa man? Tuya. Apog dili. Tuya. Kuya. Bibi damay. Napot si Bibi Gamay. Anak Si ko, Rio, si bibi. Rio. Bibi. Ingon bibi. Damay. Tiyo. Habag ano. Ikaw? Ya. Ginsan niyo mo? Ya. Ay, dili Si Rio? Nag-ana si Rio? Yeah. Pero dula mo? Sila. Kuya lang. Ya. Kinsa pa yung kadula ito? Tiyo. Si Rio. Bibi. Nag-appear mo niya Uncle Rini? Appear mo? Kung sa digit ba? Limot ka? Uy. Saan yung mata na? Uy. Nagumas yung mata na. Uy. Nabi? Nabi? Uy, lagumay. Basta phone na dito ka. Bawal na ka mag-phone. Tubig yan, mama. Bite. Tanawa, abot ba nag-100 pa? Tanawa ba kung naabot na nag-100? Okay, hindi kayo sila tanawa na, no? Tanawa. Awang fish, goldfish. Nah, pasok ng money. Hindi kita ka. Sunog na rin kita ka. Nah, hindi. Maunta ni cellphone ako. Oh, pinalagi ni mga anak, no? Bibo ba? Wala na dyan. Lubat na pag ni. Nabi. Tanawa ang goldfish na. Tanawa ang goldfish. Ganahan ka tanawa na ako? Mama, bite ka. Tulog pa. Parang hindi ba? Hey, man. Kasi di 15 na. Ha? Lagi. Yasumi ka? Yasumi na lang kayo ba? Kapag mo ganun labas. Ha? Kapoy, medyo pwede na akong lawas. Ay. Yaya, ma'am, bibi. Wala. Wala mo na kay yaya, ma'am. Kapag mo na yung lawas, bi. Wala. Yun, mami, kapag daw siya. Wala. Hindi na magana, bi? No, bi. Lubat. Dapat guru nila natin. Charger rin.
bye bye. Thank you bye bye. Wala bye bye. Thank you bye bye. Thank you bye bye. Eh, di ko bye. Kinsa give money nimo na? Kinsa nag-give money nimo? Ako din eh. Ang Corini? Gitagan kag money ni ang Corini? Yeah. Nagarigato ka. Wala ay. Unsa na ba imong giingon? Wala. Wala lang? Bye. Oo ba? Wala bye. Ha? Eh, di mo. Tita Ivory, wala ka gitagan ni Tita Ivory? Kinsa nag-give money nimo? Diba? Ah, limot ka? Oh, kinsa dito naghatag sa mong money? Ako din. Ang Corini nga Tita Ivory. Tita Boy. Joke man ka eh. Joke kira lagi ka na. Ha? Kinsa nag-give money nimo? Tita? Tita Boy. Tita Ivory. Tita Boy. Tita Ivory. Tita? Kinsa nagpalit ice cream nimo? Daddy. Daddy no? Na. Ha? Kaman? Balik ka ng tubig. Eh, magnawas yung tiil na ko eh. Bye. Away mong tiil, murag nag-ice. Kung ito medyas ka, ito mataas ka. Na naman tubig. Dagpili. Hello. Dagwa ito medyas naman. Tag. Catch. Thank you. You're welcome, baby. Ayaw na sapatos, medyas lang. Ito sa mataas ka. Ano mami, ang ping me. Open may dapat to. Labi na me. Sige na. Pinilig, may tutag taas. Katamanta, balik ka tubig. Bye. Fake. Tulog fake. Tulog fake. Sige, kulot ko yung bike niyo mo. Bye. Hindi, mag-medyas Tubig. Bye. Magnawas yung tiil, uy. Ang taas na yung tiil, no? Taas na yung kaya absan pa naman na si ate. Ako na, baby. Dako na. Maapsan mo si ate. Bye-bye na, baby. Bye, ate. Bailig ka na lang. Balik ka tubig. Bye. Fake. Tulog fake. Bye-bye. Apin dala. Bidak na. Ay. Ha? Tuban na, baby ba? Loy, ate, biyaan mo. Ikaw bala dala. Dali. Saan mo to? Ano ba? Ano ba eh? Ay, abay ko, anak ba? Ay, ikaw na ito. Loh. Ikaw na ito. Abay ko, bumo na bala. Baba. Si Mami na ito. Yeah. Mami Asa mo? singog. Ha? Asa mo? Ganito kami taas kay sibat mo ng isa. Balik ko tubig at tulog fake. Ato sa taas sa taas. Bye-bye. Apin dala. Hindi na, baby. Bye-bye. Apin dala. Ay, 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 ay. Bye. Si Ice ako.
diri sa boss. Slipper ni Daddy, bilhin dito. Iko, bilhin yan to. Walan una. Uy, nana magkadala. Close dati mo, Miki. Ako man, bye-bye. Man ka? Bungol ka, Timumi. Wala, dungo ka, Timumi, no?